Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh praise the Lord. Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh praise the Lord. Ang mga bata na naglalaro ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Ang mga bata na naglalaro ay mahal ng Diyos, di kumukupas. Huwag ka nang malungkot, oh praise the Lord. I raise my hands, hallelujah, amen, and praise the Lord. I raise my hands, hallelujah, amen, and praise the Lord. I raise my hands, hallelujah, amen. I raise my hands, hallelujah, amen. I raise my hands, hallelujah, amen, and praise the Lord. I raise my hands, hallelujah, amen, and praise the Lord. I raise my hands, hallelujah, amen, and praise the Lord. I raise my hands, hallelujah, amen. I raise my hands, hallelujah, amen. I raise my hands, hallelujah, amen, and praise the Lord.
Mayong hapon mga kapamalandong, may hapon mga igsoon, kundi ni Kristo. Happy Sunday sa atong tanan ug welcome na usab sa ato ang pamalandong sa pulong, atong reflection sa atong gospel karon Domingguha mga igsoon. Og sa gihapon akong kauban si Brother Rafi Lion. Brother Raf, may hapon diha kanimo. Mayong hapon, may hapon kanatong tanan mga igsoon sa taong tanan ng mga viewers sa Facebook o sa YouTube. Mayong hapon kaninyong tanan ingon man mga kaigsunan nato sa nagkalain-laing parokya nga sakop sa Archdiocese sa Cagayan de Oro. Ingon man kutob sa maabot ni natong Sibya nga kanunay nagsubaybay sa atong tulumanon pamalandong karon. God bless, mayong hapon kanimo. Ato sang itimbaya og mayong hapon ang atong mga kauban sa Archdiocesan, no, Catholic Charismatic Renewal Services Badrap sa atong mga youths ug mga adult nato sa tanan nga lain-lain nga mga parokya, no, diri sa Cagayan de Oro. Og ingon mo usab atong itimbaya atong mga kaigsuonan nato nga nagsunod kanunay sa atong programa, no, katong sa Manila, Camiguin, Bukidnon, sa Misamis Oriental, ingon mo usab sa Cebu ug sa Leyte, no? Ato pong timbaya Brad Rap ang atong mga kauban sa community nga nagsunod gyapon kanato, mga igsoon, mga hapon kaninyo og welcome sa atong programa karong hapuna. Ato po si timbaya Brad Rap ang ato ang spiritual director ug ang ato ang coordinator. Oo. Atong pagyukbo, pagtahod sa atong spiritual director, Monsignor Cirilo Lolong Isnani. Mayong hapon, Monsignor. O salamat kayo sa imuhang paghiya, sa imuhang panon sa mga Catholic Charismatic nining sakop sa Archdiocese Cagayan de Oro. Ingon man sa atong coordinator for the youth sa Tibok Archdiocese, Brother Tata Takas-Takas. Mayong hapon kanimo, Brad Ta. Sa mga coordinators gikan sa Lugait, kutob sa Magsaysay ug kutob sa maabot ni atong Sibya, may hapon kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagsubaybay kanato nining atong tulumanon. Og nindot kayo ang atong topic karon. Og Berlex, atong sugdan siguro sa atong pagampo. Okay, so mga igsoon, sa agig pagbukas sa ato ang pagpamalandong karong hapuna, atong ipahiluna ang atong tagsatag sa kakaugalingon, atong isentro ang atong hunahuna diya sa Ginoo, atong abrihan ang atong tagsatag sa kakasing-kasing, pinaagi sa atong pag-ingon sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon namo nga Dios, tuburan sa kaayog kinabuhi, kami nagadayeg kanimo, nagapasalamat kanimo nining kahaponon nga imong gihatag kanamo. Ginoo, salamat kaayo sa mga grasya nga imong gihatag. Salamat kaayo sa gasa sa kinabuhi. Salamat kaayo sa imong pag-uban kanamo sa among mga kalisdanan o sa among mga kalipay. Lord God, una sa tanan, mangayo mig pasaylo sa among mga sala nga nahimo sa imo. Sa mga panahon nga naa sa among kasing-kasing ang pagduha-duha. Sa mga panahon nga nalimot mi pagsangpit, pagampo diha nimo. Sa mga higayon nga nasayop mi sa among mga desisyon. O ingon mo usab, Ginoo, karong hapuna, among pangayoon ang imong balang espiritu nga unta moabri o mopasabot kanamo sa imong pulong karong hapuna. Lord, tandugha ang among tagsatag sa kakasing-kasing. Imua nga kini maong takna sa among pagpamalandong, among mapamati, among makita, among mabati ang imong presensya, og himua Ginoo nga kining maong kasing-kasing ang among dalunggan nga naminaw niini, mahimo unta nga kining maong pulong, mahimong buhi nga among mapuy-an sa among tagsatag sa kinabuhi. Yes. Langit mong Amahan, among isalig kanimo ang tanan, uban sa imong balang espiritu, tungod kay wala kami mahimo kung wala ka. Lord God, kini among gipangayog pasalamatan diya sa imong bugtong anak, amo ang Ginoong Kristo, uban usab sa panabang ug pag-ampo sa among langit ng inahan si Mama Mary. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Okay, so by the way mga igsoon, live ta sa tulo ka Facebook page, Brother Rap, atong giusab ang settings because na-notice nato nga wala man kay ga live stream gud sa YouTube. So tulo ka Facebook page ang ato ang live, pamalandong karon nga Facebook page, PS246 o Brother Alex Lim. Pero ayo mo kabalaka mga igsoon kay after ani, no, kaning video recorded man ni ato ni i-upload dito sa YouTube, no, YouTube channel nato. So either my YouTube or Facebook, kung may uban good Brother Rap nga wala sila Facebook.
So pwede nila tan-awon sa YouTube. So ato ni i-upload unya. So mga igsoon, atong sugdan ng atong pagpamalandong dinaagi sa atong pagbasa nato sa ato ang santos nga ebanghelyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaw ikaw og Ginoo. Mayon ikaw, Ginoo. Unya, niduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, kun ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila ko man siya pasayloon. Kapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay kapitura, kundili kapituan kapito. Kay ilalom sa pagmando sa Dios ang kahimtang sama sa usa ka hari na naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Unya, sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon na nakautang kaniyag dako kaayong kantidad. Wala siya igong ikabayad sa iyang utang. Busa, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa tubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha kay mobayad raon niya ako sa tanan kong utang. Naluoy kaniya ang agalon, usa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw ang nilakaw kining maong sulugoon unya gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya o gamay ra kaayong kantidad. O iya dayon kining gilabdi, gituok o giingnan, bayrin ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya, ayaw intawon ako apikiha, mobayad raon niya ako nimo. Apan wala siya mosugot, gipapriso hinuon niya kini hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkikita sa ubang mga sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pagayo. Nangadto sila sa ilang agalon o gisuginlan nila siya sa tanan. Busa, gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, wala kay puangot, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig ka sulugoon, sama sa ako naluoy kanimo. Nasuko pagayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa iyang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, igon usab niini ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kung dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo sa kinasingkasing gayud, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw. Daygon ikaw, O Kristo. Okay, so mga igsoon ko ni Kristo no, nindot kaayo ang ato ang ebanghelyo karong adlaw. So, Brother, sa imong pamalandong ani ato ang ang ebanghelyo. Yes, Brad Lex. O sa makausap pa, may hapon ka natong tanan, mga igsoon. Kani nga ebanghelyo, nindot kini, pero malisod. Lisod in a way because tao ta. Ang atong pagkatawhanon, kanana ang gusto ta nga i-enjoy nato atong ego, no? Kitang tanan do na may garpo, dayon. Ang gusto nato nga mahitabo atua, pero lahi man ang panuntunan sa Ginoo. So kung imong holistically i-approach ang gospel, makaingon ka nga kanana ang usahay, makaingon kasi kung kagalingon nga bias ang nga gospel. Lugar kaning mga tao hinuon nga nakasala nato,
kanana ang pakitaan natong maing buot murag inana ba. Pero lahi magud ang panuntunan sa langit. Ang panuntunan sa langit mao nga tan-aw nimo imong kaugalingon. Kung ang imong kaugalingon perfect, then you all have the reason nga makaingon ka nga kanang kinahanglan mausa na imong panuntunan sa imong isikataw. Pero tan-aw nimo imong kaugalingon sa kadakong ka mapaubsanon ba, makit-an nimo unsa ka kadaotan. Tinuod, doon na tayo pagkamaayo, dili man na siya kanang kung innate man na sa tao ang pagkamaayo. Pero dili nimo masulti in plain and simple way ngadto atubangan sa Ginoo nga wala kay sala. Kitang tanan nakasala o kitang tanan moatubang og husay sa Ginoo. Mga igsuon sa atong pagpamalandong, sayon raman nga kanana ang maingon ta nga gipasaylo ta naka. Pero ang tinuod na nga pagpasaylo malisod. Og ang pinakalisod gyud kana bitaw maingon ka nga imo pa yung amiguhon murag inana ba. Grabe kalisod kay tungod kay nasinati ni nato halos tanan nato nakasinati ani nga kasinatian nga duna kay nahibagat nga isa ka tawo nga imong na nagkadisgusto mo, doon nagkadiferensya mo sa inyong mga ideya, unya mi abot ka mo sa punto nga kanang nagdinumtanay. Unya sa dihang makasugamak ka ani nga ebanghelyo, inon ka sa Ginoo nga kapitoan nimo kapito pasayloon ang tawo. Nya mo pa kasala sa imo pero grabe gid nga sala. Ay lisod gid pasayloon. Lisod ay. Pero panuntunan man sa Ginoo. Iya man ang kuan. In fact, ang ebanghelyo nato is linked to a certain commandment nga nag-ingon paghigugmaay kamo or higugmaa ang imong isikatawo. So, ang pag-hate or ang pagkasilag o ang pagkasuko sa imong isikatawo is very opposite to love. O diya kay ang Ginoo gugma man, so samtang nasilag kasi imong isikatawo, wala ka tiunay nga nahigugma sa Ginoo kay ang Ginoo nag-ingon man higugma ang imong isikatawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. So kung imong kaganina lang, no? Kaganina doon ako'y naka-chat niya. Although it was a group chat, no? Ang iyang kasinatian nga nasuko daw siya since childhood, no? Gagmay pa, or let's say mga teenager na sila. Anya, grabe ang nabuhat nga sa laod ani tawhana sa ilang pamilya. Nya, ingon siya nga nakapasaylo na daw siya. Pero ngano pa daw nga magsige pagyugsuod sa iyang una ang kadautan sa gibuhat sa tao. Sa pagkatinuod mga igsuon, kini nga kalalaang pangitabo kung makasugat ta ani lisod gyud ang pagkalimot labi na og close kay ni mga amigo onya ang term pag gyud mo gamiton yung mga gitrayduran gid ko sa mga amigo, amiga, traidor gyud. Kana mga words magsigalit nagbalik-balik sa imong una-una. Di gid na malangkat, di gid na malaksi sa imong kanang panumduman ang nabuhat niya nga sa laod. But then the Lord mo gid ni mensahe sa Ginoo sa ato karon. Na kung dili ta kapasaylo sa atong isikatawo, dili sa ka mapasaylo sa Dios. So, unya Brad, okay na di ay na nga pasayloon nato bisag dako kay nga salaon. Ang atong simbahan sa iyang Catechism of the Catholic Church bawal gyud ang death penalty. Therefore, dili man sa ingon nga dili na siya pabayron siya sa laod. Pero dili ta pwede mukutlo og kinabuhi. Kay dili man kita ang tag-iya sa kinabuhi. So, bisan pa ang government, mo bitaw nga ang atong simbahan mi supak gyud ani nga panuntunan sa gobyerno ang death penalty. Mao man ni mga proposition karon maibalik ang death penalty. So,
Lakbitan na to gamay because it is very important. Matod pa nila nga dili daw manghilabot ang simbahan sa atong gobyerno. Correct man na, dili manghilabot. Pero it is not also correct nga di na lang gyud ta manghilabot. Nga kon ang gobyerno moingon nga i-impose ang death penalty, o nya bawal gyud ang death penalty bisag asa nimo mabasa sa Biblia, although in the Old Testament dunay mga penalties nga manginana, pero ang gipakita mo gud ni Jesus Christ karon gugma na. Dili na pwede ang capital punishment. Dili na ang pwede ang death penalty. Therefore, pasayloon na lang di siya, Brad. In a way, yes, pero magbayad gid siya sa iyang penalty, but not the cost of his life. Kaya ang tag-iya sa kinabuhi ang Dios. So walay katungod bisan kinsa nga mukutlo ani nga kinabuhi gawas lamang sa Dios. Bisan pa og unsa kadako sa sala, siguro tungbangan nato og bisag mag lifetime pa ta og sentence diha. Iya serbisyuhan sa prisuhan kun angayan prisuhon. Apan dili angayan patio. Ako ning gilakbitan mga igsoon, it's because niya ni karon sa mga social media kini nga discussion about kanang death penalty nga ibalik sa Pilipinas. Sa pagkatinuod mga igsoon, bisa pag-unsa ka kriminal sa tao, dili gid atong katungod. Mana, kisa man tag-iyas tong kinabuhi, mo first ato nga pangutana ang Ginoo. So kung kisay tag-iyas sa atong kinabuhi, dapat siya ra sab ang nadunay katungod sa pagkuha niini. Muna nga, sana man lang kung medyo bugat gid kayo ang salaod sa isa ka tawo, ato gid unta nga timbang-timbangon na dili po siya nga patyon. Ya, ingon siya nga doon na po'y discussion dito nga pareha atong isa ka pilot nga gi-crash ang iyahang airplane dito sa Twin Towers. Ingon siya nga doon na po'y dayon gibangga niya sa Twin Towers, dayon nabungkag ang Twin Towers, dayon dagan kayong namatay. O nya, unsa man to siya ang utok atong kanana ang sana sabotahe sa Twin Towers. Dili dito ang ayan pod silutan sa kamatayon nga perti man daghan na namatay. Silutan siya apan dili sa kamatayon. Kay dili gid ato ang kinabuhi. More na apo ang kuan ug mo sa nay baruganan sa atong simbahan na dili gid pwede nga kutluon nato ang kinabuhi kay Dios lamang ang adunay katungod. Let us give God to what is due to Him. Kay siya may nagbuhat nato. So siya ra po'y angayan mo kuha ani nga kinabuhi. So that is why another thing, side trip lang. Ang suicide mga igsoon is really unforgivable. So kana mo ingon ta nga ibulaga tas tunguyab, nya mag-suicide ka, excuse me, unforgivable na siya. O nya, although doon na mga scientific study karon about kanang dala sa panguna-una nga nalibog na ang tao, and this euthanasia, mga inana mercy killing, all these things mga igsoon, dili angayan o walay katungod ang tao nga mukutlo sa kinabuhi sa iyang isikatawo. Okay? So, focus ta sa kanani ang ato ang pagpasaylo. Ang pagpasaylo mga igsoon, wala magpasabot nga dili na siya magbayad sa iyang penalty sa sala. While nakapasaylo ta, pero dili po pwede nga dili na siya magbayad. At pabayad, for example let's say doon ay isa ka tawo, let's say imuhang anak, no? Okay? Dayon, forgive me, no? Wala bato-bato la sa langit lang, wa ko kay balog sa inyong life diya, pero kung doon ay isa ka anak nimo, i-rape. Unya kanang nasakpan nimo sa kanang ang tao, nya pagkaman gadala ka konsilyo, imo dunggabon lugar. Kay kanang ang nakasala sa imong anak. Siguro sa kanang malibog na kasi mong panghuna-una, di na kahuna-una o Ginoo, posible nga mabuhat nimo. Pero dili gid angay. Nganuman kay adunay karampatan gyapon nga sila. So kung mo-focus ta sa ebanghelyo, atong balikan ang ebanghelyo nga kung nahigugma ka sa Dios, dapat
tumano nimo iya sugo. Kanus kapila ba kamo pasaylo? Ingon dayon ang Ginoo. Kadaghan og mayong gali kag kapituan kapito, it's not quite possible man sad siguro nga ang isa ka tawo wag sige balik-balik pakasala nimo kapituan kapito. Ang point nga gi-stress diha sa Ginoo nga walay kinutuban na pagpasaylo. So bisag nakasala hindi ko balik-balik kog sala, balik-balik kog sala, balik-balik nimo gisgot, balik-balik ninyo husay, balik-balik puro lang balik-balik. Pasaylo nga naman. It is a command. It's never an excuse nga dautan gyud na siya brad. Before you say that, tanaway mo kaugalingon. Unsa ka kalipyo tubangan sa Ginoo. Munang it is easier to forgive sayon ang pagpasaylo kung tan-aw nimo imong kaugalingon sa dakong kamapaubsanon. Pero kung ipatigbabaw nimo imong karbo, patigbabaw nimo nga kanana maayo kang tao, you don't deserve it, ginana ka, of course, mag proud kasi mong kaugalingon pero wa ka kay balo nga ang imo diay kinabuhi at tubangan sa Ginoo mas hugaw pa sa tao nga nakasala. Wala nga ako nakasinati ko ani and I've shared this before pero salamat sa Ginoo. Okay? Ang secret na akong giingon is ang divinity sa Ginoo. Ang pagpasaylo is divine. So kung nakapasaylo ka, nakatuman ka sa sugo sa Dios. So kung makapasaylo ka, nakasunod ka sa kabubuton sa Dios. Apan kung dili ka kapasaylo, higala, igsuon, layo ora kay nas gisulti ni Jesus Christ. And it would be the same judgment nga ihatag sa Ginoo sa imo. Muna ngayon nga, kung unsa nga taksanan ang imong gigamit, batok sa imong isig ka tawo, mausab ang taksanan gagamiton sa Dios, batok kanimo when you die. We all have to vanish in this world, mga igsuon. Mawala na tatanan. Sa akong kabatanon pa, nga hangtod karon nga medyo hamtong na, I came to realize na mulabay na gid ta. And bisan nagisultisgot sa una nga mulabay ra ta, murag wa ra gyud hapon sa kuno-una, murag wala lang pero when I reached this age, I came to realize na I am on my sunset. Sa sumasalop na ang akong kinabuhi. And I will not last the next 30 years. Lahi ra kaya ng 30 years. Perhaps 26, 25. Nya pila naman lang nakatuig. Sobra na gusto nga. So nagsalop na gid akong kinabuhi. Muna nga kanadaan ayaw paabuta na moabot ka sa imong kahamtong aya pa ka makarealize na this life has come to an end. Moabot yun ang katapusan na ning kinabuhi. And how you live, yun sa nimo pagpuyo, ang imong kinabuhi is the way you will be judged. We will face the final judgment. So, ngayon nga lisod man, yes. Kung sayon ra unta, di na lang ta pakamatyan ni Jesus sa cross. Sayon na pud unta sa ang pamaagi. Pero kay gusto sa Ginoo nga masinati nato ang iyang dakong gugma, pinaagi sa atong pagsakripisyo, o pinaagi sa paghigo. Actually, it's not even a painful sacrifice. It's just nga ang atong kasing-kasing maglisod og accept tungod kay kung ang atong kasing-kasing napuno sa garbo, lisod gyud ka pagdawan. Apan kung mo sagpito nimo Ginoo, Lord, dili na ko kaya. The Lord will come to your help. Yes. I promise you that. Namo sangpit ka gali sa Ginoo, Ginoo, dili na ko kaya. Tabagi ko. And I'm pretty sure the aid will come to you. Moabot sa imong hinapang sa Dios. May ka nga lisod. Yes. And heaven is not easy. Masilag tuulat nga sayon ang langit. Nagpuyo ta sa atong pagpakasala. Dili sayon ang langit igsuon. Busa, kinahanglan ka magsakripisyo, kinahanglan ka mosabot, og labaw sa tanan. Kinahanglan ka mahigugma. Kitang tanan, kinahanglan mahigugma. And otherwise, kung dili ta mahigugma mga igsuon, bisan sa mga tao nga nakasala nato, it's the same as I have said. Ang taksanan nga gamiton sa Dios. Batok kanimo when you face your judgment. Ay problemahan ang karon. Ayaw gina problemahan. Huna-huna ang moabot
kung unsa man ang moabot, it is sure to come. Death and judgment, kamatayon o paghukom. Busa, umiyon ka nga, di pa man siguro ko mamatay, Brad. Oh, good. That's fine. Pero pakot yun. Because, bisa pag-usawa na itong pugong, bisa pag-usawa pa na itong tumar og mga vitamins niya, mga mineral, beta-carotene, sa pag-usawa pa na imo, mga extra term, mga panundog, sa mga bisan pag-unsa kasi mo kinabuhi, matulog sa ka speaker, mamatay gyud ka. Kitagahan yun ang emphasis ba? So, mamatay gyud ka. Pero you have to die. Mura na ito mo na naon. Ano pag-unaon na sige gingon nga, dihado mo ko ani Lord, alkansi man ko. In a way, dili ka alkansi. Nga naman, ikaw ang nakapasaylo. In a way, it is a blessing. It is a grace from the Lord. Lisod ang pagpasaylo, yes, but with the grace of the Lord, tapangan gid ka sa Ginoo. Sangpit lang sa Ginoo. Mura na secret. Ay na pangitaglay sekreto. Sangpita ang Ginoo. But it's never been a secret. It's a reality nga nagtabo sa atong life. Kung musangpit na sa Ginoo, di kita pasagdan. Ang Ginoo ana kanunay. So cling to Him. Bisan pag maghilakas tubangan sa Ginoo, try. Ano man, ang Ginoo maluoy. Ug ang Ginoo nakakita sa unsay sulod sa imong kasing-kasing. Lord, gisakitan gyud ko. Manimasli to siya, say na prayer. Lord, gisakitan gyud ko pero ingon man ka nga pasayloon. So, ni ako sa imong atubangan, langayo sa imong grasya na makapasaylo unta ko niya, Lord, kay naglagot gyud ko niya, nagdumot gyud ko niya. Say to the Lord. Be honest to Him. Lord, gisakitan gyud ko. Ana. So, in other words, ang pagpakasala tawhanon ug ang pagpasaylo langit nun. To err is human, to forgive is divine. So how many times you forgive? As many. Limitless, walay kinutuban. Brad, inani imong kinabuhi ka, Brad. Ako, tinood mga igsoon, lisod og pasaylo eh. And we are human, yes. Pero naay divine intervention kung sangpit ka sa Ginoo. Kung gusto ka nga makapasaylo, sangpita ang Ginoo. God will come to your aid if you ask Him. Pero sulungon ano yung problema, ay pagsulor pag mo. Lagi ka kapasaylo nga naman, ang gana sa ato ang lawas, na maglagot ka pirmi. Kaya naglagot man gid ka. Kung ginagalas itong lawas. Lord, naglagot yun ko, gisumbong na ni mas Ginoo, God will come to your aid. May hapon, mga igsoon. But Lex, may hapon. Praise the Lord. Hallelujah. No, dalaygon ang Ginoo. Okay. So, salamat kay Brad Rap sa imong manindot kayo nga pagpamalandong karong hapuna. Ug sa ako usab nga pagpamalandong, tulo ni ka punto ang akong napamalandungan, Brad Rap, mga igsoon. Anong kinahanglan ta mo pasaylo? Parag ingon pa nila, life is unfair. Human lugar sa tanan nga gibuhat, human lugar sa damage, human lugar sa kasakit nga gihimo sa katawo, and then basta-bastahon ng kag-ingon nga sorry. Nya, ang nakalisod pa gyud ani Brad Rap kay dunay mga tao nga okay lang siguro tong mga arang-arang siguro ning mga taong nangayog pasaylo. Pero naa man gyud mga igsoon, I believe sa imong kinabuhi karon, doon na mga tao nga until now wala gyud mga pasaylo nimo. Bisag na dako kayog damage nga gihatag sa imo. Og ang uban gay siguro mopay isog kayo, mas isog pa sa imo. So kung lisod ang pagpasaylo sa mga tao nga nangayog pasaylo, unsa na lang ka atong mga taong nga hangtod karon wala mangayo og pasaylo. So una, maigsoon ang akong pagpamalandong nga number 1, kitang tanan makasala ug makapasakit sa uban. Ang reason nga nung kinahanglan ta mo pasaylo, because kita pod mismo dili perpekto. Example, doon na kay tao nga, doon na usa ka tao nga na problema pag-ayo igsoon, and then nanginahanglan og kwarta, tapos niduol sa imuha, nangutang siya. Unya, sa iyang pagpangutang, naluoy ka,
Tanta lang 50,000 giutang sa imo tungod kay naluoy lagi ka. So imo siyang gipautang. Dabi panahon karon sa COVID-19, naglisod ka. Say for example, nawadaan kag trabaho, wala na ki-income. And then gusto kang maningil sa iya. Ang problema, brothers and sisters in Christ, ingon pa nila nga pag utang lipay, pero pagbayad likay. So kung ingon pa nila sa DOH nga social distancing daw 1 meter, pero kung langutang di makita ang utangan, no? Kung maningil na ka, kung bayad na. Ang nitabo ani mga igsoon, kung imo siyang pugson nga ipabayad, nga kabalo kang medyo lisod gyud ang panahon, kamo tanan galisod, pero ikaw wala na gyud kay lain maduulan. Siya na gyud. Unsa may mahitabo? Mulabas nga ikaw ang dautan. Kaya nga nung gapamugos ka, di ka kabalo mo consider nga lisod ang panahon. So ingon ana siya, brothers and sisters in Christ, lisod, pero ang nahitabo wala jud ka mabayre. Ikaw pa'y giingnan nga grabe sa kanimong gilad, sa kanimong batasan, oy, nga di makakabalo mo consider. Pero sa imo ang kahimtang mga igsoon, wala na jud kay laing duulan, kundi katunag yung mga nakautang sa imo nga imong paninglan kay wala na kay trabaho. Now, ikaduha, brothers and sisters in Christ, asawa ug bana. Kung ang usa kuno ka bana nakasala sa iyang asawa, sakit, or ang asawa nakasala sa imong bana, sakit, no? Diha sa kaminyoon. Pero brothers and sisters in Christ, aduna pa ba'y masakit ani? Aduna pa mga igsuon. Kung ang usa ka anak moabot sa time nga kana bitong brother nga kung sakitan man gani ang usa ka asawa nga nagbinuang inyang bana, masakit, I believe masakit sa usa ka inahan kung ang iyang anak kana bitong musingka na niya, or kana bang for example pagtabok sa dalan dayon hapit na naligsan lugar ang imong mama, and then instead nga imo untang i-comfort unsay nahitabo, imong gikasabaan. Oo. Sa mga madanghag ba kay ka ana mga igsoon, ingon pa sa kanang sa akong nabasa brother, ingon pa niya, kana kuno nga sitwasyon masakit pa kuno na sa usa ka inahan nga iyang anak ni kasaba sa iya kaysa kuno sa usa ka bana nga nagbinuang sa iya. Ngano? Grabe po ba? Oo. Ngano tungod kay ingon pa niya 9 months imong gidala kuno sa mama sa iyang inahan. Grabe nga pag-amping. No? Wala pagay mataw, grabe nga pag-amping. And then pagkadako unsay may nahitabo, ang anak ang anak na mo'y kasaba, mo'y kuan. Ano ba? So, muna i-explain sa usa ka pari brother nga ako nadunggan nga about forgiveness, isang mas sakit pa kuno, no? So, unsay point na ko ani mga igsoon? Ang point na ko ani number 1 is kinahanglan ta mo pasaylo because kita mismo dili ta perfect. Man ni brother Rafi ganiha, dili man ta perfecto. So, kinahanglan ta mo pasaylo. Kay na may mga brother, na may mga higayon nga total wala nimo gituyo lugar nga ani nakapasakit ka, pero pareho ra gihapon nakapasakit ka. Kay ingon pa nila nga kung dili ka gusto mong pasaylo, dito lang ka puyo sa bukid kanang ikaw ra gyud isa. Kanang wala gyud tao. Kang ano, bisan unsaon pa nimo kabuutan katarong because dili perfect ang atong desisyon, ang atong feelings, emosyon nato. Dunay mga times nga makapasakit kita sa uban. Doon na po yung mga times nga kanang so higala kanang imong uyab karon nga in love kay ka. In love kay nimo. Asus, pila ka higayon siguro na nga nakapasakit sa imuha. Dili perfecto ang tao. So mo kinahanglan ta mo forgive. Ang asawa, ang bana, ang mama, ang anak, kinahanglan ta mo forgive kay dili man ta perfecto mga igsoon. So ang point nga mupasaylo gyud ta. No? Mupasaylo gyud ta. Kay isod kung dili ta mo pasaylo brother kay ang mahitabo ato ning daladalahon, no? Gamay nga bikil,
ato nang gitigom, hantod nga ang gagmayng mga sayop nga atong gitigom, one day mo explode na lang na, no? Tanan issues tingala lang ka okay pa man kay mi pila ka months niya karon, uy, nasuko di siya sa ako ato. So ingana siya, brother. So maigsoon, importante kayo ni. Naunsa man ang number 2. Brother, para sa kuha, ang number 2 mao ni. Every sinners are reflections of ourselves. Ang kanang mga tao nga kanang ginabash nato, naglagot ta. Sam ni mo'y klaro nga tao. Sam ni grabe ka kuan nga tao, makasasala. Ang tinuod bitaw, brother, kana ko nung mga tawhana nga imong gikalagutan tungod kay nakita nimo nga makasasala. Mingon ka nga kung imo nang hunahunaon, reflection na nato sa atong kaugalingon. Why? Because ingon ana pud ta. Sometimes makapangutana ta sa atong igsuon. Unsa man gyud ni siya? Wa gyud ka mayong ta nga wa man gyud ka gahuna-huna oy. Grabe ba kay nimo? Mana ta? Or ang ubang kay mingon, sorry kay mingon bugua jud kay nimo oy, wa jud nimo nahuna-huna. Pero mga igsuon nasuko tuod ta. But kung atong pamalandungan pag-ayo, sama ra nga nasuko ta sa atong kaugalingon. Ingon ana man ta, brothers and sisters, ay nakog bakakon. Di ba, there were so many times sa atong life nga naay mga butang nga kabalutag sayop. Pero ngano man nga ato man yung ginabuhat ang maong sala. Naagi mga ingana daghan ay amot sa ako daghan, brother, kabalot pa nga sayop ni. Pero ngano ato man yung gasudlan. And diha sa maong sitwasyon, mga igsuon, diha na to makita nga susama ra na nga mingon po ka sa imong igsuon or sa imong mama or sa imong asawa, naunsa man ka oy nganong imo man ang gisudlan. Pero ang tinuod mga igsuon, doon na ba daghang higayon nga sa atong kaugalingon, ingon ana pud ta. Muna niyon ko nga ang kanang mga tao, kanang mga attitude nga atong dili ganahan sa ubang tao, reflection na sa atong kagalingon. Ingon pa nila, murado nag-mirror ang ubang tao sa ato. Gaunsa na to, no? Ang pagdala ang atong kagalingon maupo na sa uban. So, muna ang number 2 na ko nga pamalandong, brother, nga kana bang usog kitang maglagot sa usa ka tao nga nasakpan nato nga nakasala. Pero daghang higayon dili na to matan-aw. Uy, ing ana pud baya ta atubang sa tubangan sa Ginoo. Naglagot kaniya, sus, grabe na kay ang imuhang talagot sa iyaha, pero wala na to hunahuna igsuon. Kanang tawo nga imong gikalawgutan karon, kanang iyahang attitude, ing ana pud ta tubangan sa Ginoo. Daghan pong higayon nga kabalo na nga sayop atong gisudlan. Kabalo ta nga dili sakto atong gisudlan. Muna usa sa punto nga kinahanglan gyud ta mga pasaylo. Brothers and sisters in Christ, para sa kuha, ang pinakabug-at gyud nga rason nganong mo pasaylo ta, because gipasaylo po ta sa Ginoo. Mao man ni sa atong gospel karon. No, kung maayo lang ta mangayog pasaylo sa Ginoo, tapos dili ta kabalong muhatag pug pasaylo sa uban, na mapariha ta kaning maong tao diri nga mas gamay pagani ang sala sa iyang isig katao, ang utang sa iyang isig katao, pero iyak kining gipapriso, wala niya pasayloa. So my dear brothers and sisters in Christ, ang pagpasaylo importante kaayo, no? Sa atong kaugalingon, importante. Kita walay tawo nga wala ang ginahanglan og pasaylo. That's why kinahanglan ta mohatag og pasaylo kay kita pod mismo makasasala pod, kinahanglan pod pasayloon. Na ang uban, brother, kay kana laging miingon nga kanang lisura kayong magpasaylo anang wala lagi, brad, kana lugang until now wala man gyud siya nagpasaylo nako. Pasayloon bagya hapon nako. Maigsoon sa tinuoray lang. Ingon pa nila nga ang pagpasaylo, yes, gasa na nimo sa imuhang sa mga taong nakasala sa imo. Pero kung atong padak-an pagyud kayo ang pagsabot, igsoon ang pagpasaylo imo ng gift para sa imong kaugalingon. Actually, ang pagpasaylo dili para sa tawo nga nakasala nimo, kundi para sa imong kaugalingon. No? Gift na nimo sa imong kaugalingon, dili sa mga tao nga nakasala nimo. Ngano?
walay tao nga wala ka pasaylo nga dunay kalinaw. Wala kay kalinaw kay ang nature magud dato once nga masakitan ta gusto tang mobalos. Gusto tang magdumot, gusto tang makabalos. Kung unsa nga kasakit ang iyang gihatag sa ato, gusto tong palabwan pa. Dadrap kumutan-aw ta sa mga salida sa sini, mga movies nga atong ginatan-aw. Unsa may gitudlo sa ato? Revenge. Pagpanimalos. Diba? Daog-daog, looy kaayo, dayon pagkatunga-tunga. Sus kita po nga gatan-aw. Lamia jud kayo no, kung gusto pa lang kita na mo manibalos dito. Pero mga igsoon. Oo. Oo, pero ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga pagpasaylo. So, usbo na ko brothers and sisters in Christ, ang pagpasaylo dili para sa tao nga nakasala sa imuha, kundi para sa imong kaugalingon. Igsoon. Una-una daw. Doon na pa ba mga tao sa imong kinabuhi karon nga until na wala pa nimo mapasaylo. Unsa kabugat ang imong gidala-dala matag adlaw. No? Makadungog ta sa iyang brother sa akong kasinatian. Grabe, no? Sa akong past nga kuan ako. Grabe kayo nga asin gusto jud kong mobalos, gusto jud kong manimalos. And every time diri ko ga struggle brother kay because nakabalo ko nga I need to forgive. Pero ang akong una-una, ngun ani mga igsoon, saan ako pag-forgive kaning tawhana wa magi nangay pasaylo sa ako. Ka-unfair ba kaayo? Ana. Pero the Bible says nga kinahanglan ta mag-forgive. So nag-ingon ko nga mo nang challenge sa ako brother kay every time nga mag-worship ko, mag-lead sa worship, mo flashback man sa akong una-una. Siko worship diri yung akong kasing-kasing wala pa ko ka-forgive. And every time nga makadungog ko og kada bang update about aning tawhana, murag bubukal gyud akong dugo, murag kuan gyud ba nga sa akong una ba, murag hilas ba kay niya, murag alam gyud bitaw. Pero mga igsoon, ingon ani ang nahitabo, forgiveness is a decision. Dili siya feelings, dili siya emotion. Ang pag-forgive dili sa pasabot nga dito na sa time nga ganahan ako mo-forgive. Dili dito sa time nga murag kuan na nako ni kanang sa tawag ani okay na akong wala na kay kadungog ko sa iya mo di na kay ko kuan. No. Forgiveness is a decision. Yes, grasya na siya gikan sa Ginoo igsoon, pero kinahanglan ta mo decide. Whether we like it or not, whether kada bang naapa ang imuhang kasakit sa imong dughan, you need to decide. Ingani akong gihimo brother, no, sa kadugayan akong sige pamalandong sa akong magyud nako ni Lord. Kabalo ko kasala jud ko sa imo ani. Ingon ani siya akong gihimo mga igsoon sa akong kasinatian. I don't know kung mo apply ba ni sa inyo, pero ingon ani akong gihimo. One day nag-decide ko sa akong prayer brother na ingon ko, Lord, sugod karon akong i-forgive ni nga tao. Bahalag wala siya nangay pasaylo nako. Sugod karon makadungog man gay kog update sa iya or unsa, di na ko mo react. Sugod karon Lord, kung na ako'y madunggan nga negative, gikan ini tawhana isa ko, di na ko mo react. Ako na ni i-forgive nga tao. Ako ni i-surrender sa imo. Kabalo mo mga igsoon, nag-work. Pila ka months ang milabay. Every time nga makadungog ko, brother, og kanang istorya, di ko mo kuan. Lord, ikaw na'y bahala basta kay forgive na. Hangtod ni abot ang time mga igsoon nga nawala na ang bitterness sa akong heart. Hangtod nga miabot ang time nga nakaingon ko nga, Lord, 100% napasaylo na dahil nako ning tawhana. Thank you kayo, Lord. So ingana siya akong sanatian about forgiveness. Lisod yun mga igsoon kung ang atong pag-forgive, ibase na to sa atong feelings, ibase na to sa atong emosyon. Abtan siguro tag 20 ka tuig, 30 ka tuig, pata maka-forgive. Hangtod mamulak na lang ang kawayan. Oo. Pero ang importante day, brothers and sisters, mag-start sa atong kaugalingon. We need to decide, you need to decide nga Lord, no, imong saad sa Ginoo ba? Lord, lisod man kaayo, pero ingon man ka nga mag-forgive ko. Sugod karon Lord, akong pasayloon ni nga tao. Sugod karon Lord,
di na ko mag-react og negative kung every time nga magkita or kuan mi. Sugod karon Lord, akong paningkamutan. And then diha ang grasya sa Ginoo maigsuon. Isugod, no? Diha nilihok, no? Ang grasya sa Ginoo. Hangtod nga miabot ang time. Ang pagka-amazing kayo, brother, wala na ako na nabantay eh. Nga every time nga makadungog ko, then ako wala din ako nag-react ana. One day ni ngala na lang ko. Lah, Lord, gaan naman day ako ang gibati. Gaan na akong pagbati. Na-forgive na din ako ning tawhana. Og diha ang grasya mga igsoon. Wala man gisayon sa pagpasaylo mga igsoon. Dili sayon. Dili pod pwede nga atong takas-takasan atong likayan. Nung pa ni Brad Rafi kaganiha, ang reason gani maong gipakamatyan ta sa Ginoo sa cross because kabalo siya nga dili sayon ang pagpasaylo. Eh kung sayon pa, dili na kinahanglan magpakamatay pa si Kristo sa cross. Pero this afternoon, this Sunday, brothers and sisters in Christ, gipahinumduman kita sa Ginoo. Susihon daw nato ang atong tag sa kakasing-kasing diha. Napay mga bugat nga pagbati, doon napay mga pagmahay, doon napay mga kadabang kasakit, kasubo. Nagpasabot ka na nga doon na pa'y mga tao nga wala pa nato mapasaylo. Igsuon, this is the right time. Nga atong sugdan, no? Ang pagpasaylo. Ingon pa sa Bible nga, ingon pa ni Jesus nga dili kay kapito lang. Kapito. So, kung atong pamalandungan mga igsuon ko diha ni Kristo, bahala dili mag-matter kapila ka maghatag og pasaylo. Kapila ka kanabang nakasala siya sa imuha. Ang importante isang ang pagpasaylo tungod kay ang pagpasaylo sa Ginoo sa imuha limitless. Ang ato usab nga pagpasaylo sa uban limitless pod. Brother, nakadumdum ko ba sa ebanghelyo sa John chapter 8 katubit ang usa ka adulterous woman nga yes. Idala nila ang Kristo, di ba? So nangutana sila. Magtutudlo unsa may buhaton na to ani? Nakasala man ni, nasakpan man ni namo. Duha man to opsyon. Kumingon si Jesus nga baton, no? Nakasupak pod, no? Mura ba gitrap nila si Jesus Christ. Apan maigson nindot kang tubag ni Kristo. Kung usa ninyo walay sala, mo'y muuna pag kuan sa iyaha. Kanang pato sa iyaha. So, sa atong kaugalingon, wala ba tayo sala? Daw igsoon, kung wala nyo kay sala, I think pwede siguro kang di buhatag o pasaylo. Pero, imposible man kaayo na wala kay sala. Itang tanan, naatay na buhat matag adlaw. Takaron nga na din, no? Naatay na buhat matag adlaw. So, ingon ana siya, no, brothers and sisters in Christ, pagpasaylo. O ang istorya pa sa nga joke nga istorya, kung baton kag pan, pasdan po dapat imugpan. Pero yung nila isulod kuno garapon para makabalos ka. Pero mga igsoon ko diyan ni Kristo, kini nga gospel, no? Bugat kayo ang message ani para sa tua. Challenging kayo ang message. Yes, lisod, pero dili imposible. Usbo na ko igsoon. Lisod ang pagpasaylo pero dili imposible. Basta sugdan nato sa atong kaugalingon, tapos ang grasya sa Ginoo naa sa atoa. Mahimo yung posible ang tanan, brothers and sisters in Christ. So, diha sa atong tagsatag sa kakinabuhi igsoon, isang talong gisgutan nato sa imo lang daang pamilya. Kapila ba ka nagmahay sa imong mama, imong papa? Kapila ba ka nagmahay sa imong asawa or sa imong bana? O kapila ba ka nagmahay sa imong anak? Di ba? Sus, kadaghan kaayong mga panghitabo sa atong pamilya, sa atong kinabuhi nga nasakit kita. Pero kinahanglan kitang mapasaylo. My dear brothers and sisters in Christ, atong iampo kung no ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon atong desisyon. Brother, siguro aside sa ato ang COVID-19 nga prayer, after siguro sa atong pagmamalandong, mas maayo siguro mag-pray tayo special prayer for forgiveness siguro, no? Para ang atong pangayoon, no? Kung lisod ang pagpasaylo, isulti sa Ginoo.
sulti sa Ginoo. At sa akong kasinatian, pertidyong lisura pila ka bulan ako tong gidala-dala sa akong kasing-kasing. Pero sa dihang niingon ko nga, Lord, gusto ko mo pasaylo tabangi ko. So ni-decide ko, sugod karon Lord, akong i-forgive ni nga tao. Sugod karon Lord, dili na ko mo istoryang negative ani nga tao. Sugod karon Lord, di na ko mo react o makadungog kog kuan ani nga tao. Kay tungod kay muni ang akong kasabutan sa imuha, gusto ko nga i-forgive nako ni. Mag-decide ko nga i-forgive nako ni nga tao. Diha nag-start gyud mga igsoon sa imong kaugalingon, diha gyud, no? Diha gyud mag-start. So wala imposible diha sa pagpasaylo, lisod pero dili imposible. So mura akong pamalandong karong hapon na mga igsoon. Daghang kayong salamat sa inyong pagsunod. Brother Rap? Hinaot mga igsoon nga nakahatag kini og halawom nga pag-ila sa atong kaugalingon, and you can only forgive kung naka-learn ka pag-accept nga ikaw is worthy of forgiveness. Amen. Muna nga nagkinahanglan ka og pasaylo, busa angayan sa kapasaylo. Mo pasaylo. Amen. Nagkinahanglan kita og pasaylo gikan sa Dios. Kay sa matag karon ug unya nakasala kita, naka-offend kita sa kabalaan sa Dios. Busa mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon reminds us our road to eternity. It's not just a simple verse in the Bible na una-una nato diri na sa kalibutan, atong una-unaon na we have a home in heaven and we deserve it when we learn to forgive. Amen. Ayun. So, lisod man, pero mag-ampo ta sa Ginoo. We need a grace from God. Especially, kaganiha, doon kulo kabildo na mo, nagingan siya, nakapasaylo na daw siya, pero di gid siya kalimot. Sige lang, padayon lang. Kaya pag-ampo gyud. Kaya dili gid nato kaya kung kita ra. Amen. Relax atong pamalandong. Okay. Nako nadumduman ko Brother Rap kanang abot anang dili daw siya makalimot. Doon ako'y naka-chat pon sa una o naka-text sa una. Kailan ako naingon na siya nga about forgiveness. Dili daw kuno niya malimtan ang nahimo sa mga tao sa iyaha. Akong gingon sa iyaha, lahi man ang paglimot, lahi man ang pagpasaylo. Ang pag-forgive, forgive. Pero ang pag-forget, lahi po ang pag-forget. Pero, bisan pa og kanabang dili nimo malimtan, wala ang pagpasaylo, wala nagpasabot nga nalimtan nimo. Kung dili imo siyang gipasaylo, tagaan nimo chance. Imo siyang gipasaylo. And I think moabot ra gyapon ang time nga bisang pag madumduman manumduman pa nimo ang iyang gibuhat niya sa past, no hurt feelings na because nagpasaylo naman ka. So ingon na siya. Igsoon ako gi-prepare diri sa giya sa atong pagpamalandong. Mao ni siya igsoon, hunahunaa kung unsa ka pagpasaylo sa Ginoo panahon nga nakasala ta. Now sa panahon nga maglisod gani ta og hatag og pasaylo igsoon, atong hunahunaon nang Ginoo nakapasaylo nato. Wala pa gyud siguro kanang tao nga atong gikasukan mas gamay pa nagsala sa ato. Amen. Para sa Ebanghelyo. Oo, wa ta kabalo. Pero basta maunahuna lang nato nga ako po gipasaylo ko sa Ginoo, ako po ni siyang pasayloon. So ingana siya brothers and sisters in Christ. Brother, padayon siguro ta sa atong Matimbaya sa atong mga kaigsunan na doon ay ba'y naka-live karon sa atong kuan Brad Lex? Yes, oo. Naay naka-live karon sa kini suki ni nato si Brad Romel Obsuma Anastasio from dito sa Manila karon, no? Salamat yes, kayo amen. Brad. Thank you Brad, no, sa kanunay pagsulod. Oo. Tapos kani Brad, bago nato ni nga kuno, viewer si Gia, no? Chichay. Oo. Tapos Happy Sunday po, sister. Happy Sunday, son. Si Brad Eric Idoria Atok. Okay, maying hapon Brad. Maying hapon mga kapamalandong. Okay. Si Brad RR. Nagsunod na to. Brad R. Maying hapon diyan nimo. Kumusta? Maying hapon. So by the grace of God and with God, we can conquer everything. Forgiveness is the best gift we can offer to ourselves. So sakto gyud ka Brad Lex, kaganihan no? Imong ka
it is a gift to ourselves. It is not more on kanana ang gasa nimo. Although mali pa ito imong gipasay labaya, Yes, pero oo. it's a gift to yourself, no? So pareha medyo kahawig gyapon sa gisulti karon ni Brad RR nga kasi it's a gift to ourselves, an offering, Yes. no? And to Amen. others. Okay? So, salamat brother pag-share no sa imong hapong kuan. Yes, Pamalandong turuan si si Juan. Juan. Okay, praise God. Praise God. Thank you, Okay. brother, sa imong pag-watch o ingon man sa kang Sister Pau Logs, may hapon Brad. Okay, may hapon po sister. Salamat sa imong pagsubaybay sa atong tulunganon. Yes, amen. So brother, proceed ta sa ato sigurong prayer. Okay? Pwede ka makakuan? Atong ipailuna atong kaugalingon sa presensya sa Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon ug makagagahom nga Amahan, bulahan kami nga imong katawhan nga nakaila sa among pagkamasalaypon. Kay sa ingon ini nga paagi, kami makabaton og sukaranan diha sa among pagpasaylo sa among isikatawo. Dili lang usa ka yano nga pagpasaylo, Ginoo. Imo pagayod kami gipakamatyan sa krus aron ang among mga sala mahulipan sa dakong gugma diha sa imong pagkabanhaw. Salamat, Ginoo, sa grasya sa pagpasaylo. Dili sayon alang kanamo nga mga tawo ang pagpasaylo tungod kay aduna kami pagbati nga tulukibon ug lisod kog karon bisan sa una-una sa tawo apan tungod kay anaa ang imong grasya amo kining masabtan nga ang pagpasaylo usa ka langitnong hiyas nga nagigikan sa imong grasya ug kaluoy. Tabangi, Ginoo, sa ngalan ni Jesus, ang among manunubos nga ang tanan nga nagmonitor karon, ang tanan nga makadungog niini nga Sibya, imong panalanginan kung adunay mga kasilikan sa ilang kasing-kasing, mga kasilo, mga kayugot, mga kasuko, mga pagbati o Dios nga dili angay sa usa ka matuod nga Kristiyano. Ginoo, naghangyo kami gikan sa trono sa imong kaluoy nga tagan mo kami ni anang grasya nga makamao mo pasaylo, makamao mo sabot ug makamao mo pailog. Ginoo, kung ang amo lang nga pagbati ang among tumanon, malisod gayud. Apat tungod kay mas gamhanan ka pa sa bisan unsa namo nga pagbati, Ginoo, isalig namo kanimo ang tanan. Kay ikaw ang among Dios nga dalangpanan. Ikaw ang Dios nga gamhanan. Ikaw ang Dios nga kanunay nagpanalipod kanamo batok sa mga kadautan nga ini nga kalibutan. Ginoo, man ini nga pag-ampo among ginapangayo kanimo nga usbon nimo ang among mga panguna-una, kasing-kasing ug galamhan o nga malinya kini sa imong plano sa kaluwasan. Uban sa panabang sa among buotan nga inahan, kami naghangyo, Ginoo, diha sa imong trono sa kaluoy. O Dios Amahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, uban sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahaturan. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord. So, brother, before ta sa atong mag-invite ka para unyang gabi. Oh yes, oo. Ang atong paghisgutan nindot kay kini nga topic Fred og si Father Maki atong guest karon, no? Brother Sibalios, no, from Society of St. John Vianney. The Beatitudes ang atong episode 9 karong gabi alas 8 dinig hapon sa atong Facebook page o sa atong unsa ning isa Brad kining PS24S TV. 246 TV. PS 246. Okay. Sa man sa YouTube na siya. Yung Facebook yapon, Brad. Sa Facebook yapon. Okay. Ah. So, mga ison, like and share, no? Then, invite po sa uban nga atong kaigsunan nga bote nyo nga makapadungog karon Sibya nato karong gabi. Salamat kaayo sa inyong pagsubaybay kanato. Brad Lex? Okay, so mga igsoon, no? First time na to ning ang atong guest pari. So,
mag-invite mi sa inyo ha. Unyang gabi inyohang kapamilya diha, sa inyohang barkada, anang takatag sa kapanimalay. Invite brothers and sisters in Christ kay sada kay ni ato ang topic no. Karong gabi una, alas 8 sa gabi no, oban si Father Maki Ceballos. And kung na-bless ka igsoon sa among mga program, palihog paki-like and share. Gusto mi ni Brad Rafi nga mas daghan pa mga tao among maserbisyuhan no, sa imuhang pag-like o sa imong share, dako na kay nagtabang igsoon nga mapaabot na to ang pulong sa Ginoo. Brad Rap, doon na po day ko'y giandam o nga bag-o nga programa every Saturday uban sa akong wife no, naglunsad pod mi program about mga inspiring stories sa kuan sa atong mga guests. So amo pa nang giplastar no, wala pa namo makuan gyud, so na nami gihanay nga mga tao nga among i-invite. So maybe every Saturday siguro ang amo ang kuan pod ang amo ang program. Og isa pa ana mga igsoon, kung interesado mo mag-appeal og Bible study no, Bible study for Catholics, i-PM lang ko Brad Rafi, i-PM because nagplano pod mi nga mag-schedule tag Bible study sa mga Katoliko Brad Rap. So dili na nato i-live sa Facebook but through Google Meet or Zoom ta dito ta. Pero dili ta maka-start kung wala tay commitment no. I-PM po ninyo, palista mo or maybe maghimo siguro ko Google form para atong gusto mag-register para makasabot dayon ta sa ato ang schedule. Actually ang ato ang mag-lead sa atong Bible study Brad Rap si Father Maki Ceballos no. Willing siya no, willing siya mo mukandak og Bible study. Salamat kayo nga miuyon si Father Maki, nag-offer siya serbisyo. Siya gyud mismo nag-offer ingon siya nga mag-Bible study ta ko. Sige Father. So ato lang sigurong i-plaster katong gusto pila ka tao para matan-aw nato, and then ato dayong i-plaster pod kay Father Maki ang schedule nato. So PM lang mga igsoon ani nga. Wala pa kay tentative na schedule Brad. Wala pa Brad, ato sang tan-awon kung naabay nag-commit because kinahanglan pud nga daghan-daghan ta kay maulo pud ta kung tulo o patra ka buok ang nag-commit. So ato i-open na to ni sa nagkalanlain nga mga community, mga igsoon, mga charismatic community sa nagkalanlaing parokya. Appeal mo ani brothers and sisters in Christ, PM lang mo namo ni Brad Rafi or aning page, i-PM lang ni kay atong i-plaster. So maybe by next week makakuha ta og schedule unsa nga schedule ang atong kuan og makakuan po ta ni Father nga muni nga mga tao interesado ni. So ngana siya Brad Rap. Okay, so si Turuan si Juan Balingasag ni siya Brad Rap no, taga Balingasag, si CRM Balingasag. Okay. Okay, so Maigson, so makausa salamat kayo sa inyohang pagsunod no. Ato ang kuan sa atong programa karong hapuna. O hinaot nga by next Sunday, daghan patag ma-invite, doon na tay mga new viewers unta para mapalapad pa nato ang pagsangyo sa pulong sa Ginoo. Og agig pagtapos no, atong ayayam po ang Oratio Imperata. Oratio Imperata, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 and coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug naghiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Diyos nung lamdag. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas.
Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Iampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, mga igsoon, salamat kayo. Brother Rap, imong katapusan nga mensahe. Sa samang takda o sa samang higayon, uban-uban ta. Oy, nakaapas na si Brad Gideon. Oh, praise the Lord. Brad Gide. Good. Salamat. Sa Praise tanan the Lord. nga mga viewers nato, salamat sa inyong padayon lang po sa pag-ampo na mawala na ta kining pandemya. Kana lang ako hangyo sa inyong kanunay sa ta mag-amping malayo kita sa kadaot dining pandemya. Og kana lang siguro, Brad Lex, may hapon nga natong tanan. Okay, praise the Lord mga igsoon. Salamat kayo sa inyong pagsunod. No? O agig tapos sa ato ang programa karong hapuna. Ato ning paminahon ang kanta nga paborito kay nato during especially sa ato ang youth camp. Para gimingaw na gyud sa youth camp ba. Ay, padumdum na mga igsoon na ang raffle draw sa atong ticket, brothers and sisters in Christ, karong Oktobre. So nagpariman si Brad Tata, October ang ato ang kuan. Kumusta yung mga tickets diha? I hope nga nakabaligya ta, taliwala sa lisod nga panahon. So atong iampo, no? Ato iampo nga successful ang atong raffle draw. God bless you, brothers and sisters in Christ. God bless everyone. Pagkagising sa umaga, Jesus, ikaw ang nasa isip, kaya't ang buong katawan ko'y punong-puno ng pag-ibig. Katawan ko'y napapainda, puso ko'y umaawit. Ang mga kamay ay kumakaway sa tugtuging makalangit. Baywang ko'y kumikembot, pa ako'y nagcha-cha-cha. Mga kamay kumakaway, nagpupuri buong sigla. Lumulundag pa sa tuwa, sumasayaw, kumakanta. Ito ang tanging alay ko sa'yo, Ama. Pagkagising sa umaga, Jesus, ikaw ang nasa isip, kaya't ang buong katawan ko'y punong-puno ng pag-ibig. Katawan ko'y napapainda, puso ko'y umaawit. Ang mga kamay ay kumakaway sa tugtuging makalangit. Baywang ko'y kumikembot, pa ako'y nagcha-cha-cha. Mga kamay kumakaway, nagpupuri buong sigla. Lumulundag pa sa tuwa, sumasayaw, kumakanta. Ito ang tanging alay ko sa'yo, Ama. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya may saya. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya't may saya. Problema'y dumarating, ito'y kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya't may saya.